Gi-inspeksyon ni Governor Henry Waminal ang konstruksyon sa duha ka mga dagkong proyekto sa probinsya sa Misamis Occidental ning baguhay lang. Unang gi-inspeksyon ang multi-milyon nga Ascenso Misamis Occidental Resort and Aqua Marine Park nga gitawag og the Maldives of Mindanao nga nahimutang sa Barangay Libertad Bajo sa munisipalidad sa Sinakaban. Ang proyekto nagpaila sa usa ka punto sa pagbago alang sa probinsya, pagduso niini ngadto sa global stage isip nagunang travel destination. Sunod nga gibisita ni Waminal ang Ascenso Misamis Occidental Medical Center Infrastructure Project nga nahimutang sa Barangay Talairon, Oroqueta City. Kuyog sa gobernador ang mga taga-Provincial Engineers Office. Tumong niini nga masusi ang pag-uswag sa proyekto ug pagsiguro sa pagsunod sa labing taas nga mga sumbanan sa kalidad ug kaluwasan. Gipasalig sa Ascenso Administration ang paghatod og state-of-the-art nga healthcare facility nga makapauswag pag-ayo sa serbisyong medikal ug pagsiguro sa kaayuhan sa tanang Misamis nun. Ugaling mahingpit ang medical center, mao na unya kini pinaka-advance nga healthcare system sa probinsya. Duna kini cutting-edge medical laboratories, modernong mga pasilidad nga gidisenyo aron madugangan ang pag-atiman sa pasyente ug langkuban kini sa mga highly skilled ug competent medical personnel nga mohatag og talagsaon nga healthcare services. Sumala ni Waminal ang programa sa turismo importante sa kalabuan sa katawhan nga usa sa mga nag-unang mga programa ug usa ka instrumento sa pagkabut sa panglantaw sa probinsyal nga gobyerno nga mao ang Ascenso Misamis Occidental nga tanang Misamis nun magpuyong malinawon, malambuon ug malipayon. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.